Unsa? Unsa lamang pinaskuhan ka tay Ime? Shopping. Mura lagi. Hi guys, medyo gabi na yung tanan. Karon day guys, medyo na okay na kang pamatis ng lawas. Kaso laman, wa pa mo balik agang panlasa. Pahit gyapon ang baba, murag ako'y gana mo kaon. Karon ko na lamang ko, mag-oatmeal na lamang ko. Diya. Para yung madid masadla na ganti dyan. Kano naman ko oatmeal. O, mangga. Kangkag mangga day. Kay pawa sa pait sang bakbak. Si nanay di ay naglawuy. Diyan nagluto ginununan. Kaso wala ko'y panlasa. Ano nang kanana ako mag-oatmeal na lamang ko. Kaya rong dali ra ma-turn. Mas okay bagot milk ko kay kanang dali ra sa mga kuan ba ana usap-usap. Radyo ko'y panlasa. Yan, mukhang kagmangga yan. Mana kay panglasa sa nito pa ma. Nimbalik na gang panglasa. Wa papait pa. Pa ma. Hindi kami di pamati ma. Kapoy pa day. Next morning. Hey guys, good morning. Nalianak mo bakasyon man. Sibog gana. Kanawa ko dyan ka mga primar. Ako dyan. Diri ka kabila, Nay. Ako dito? Oo, kay itong ano na si Aliana. Ganto ko kas pikas nay. Ha? Atos pikas agi ba? Agi, Nay. Ganun ko agi. Malabi ma. Insay buhatan dito. Mas bingbing. Masek. Ah, Luludun pa. Ha? Murakan tingag. agbag niya yan ako. Tingag mar. Yan ko na, yan na. Garabag ni tatay oh. Ha? Ay kod. Naya. Murakan tingag. Wak. Ano ali? Ha? Ano mo ito no? Naibag sa yan, kantang-tang sa bag niya yan nay. Ajar may sira ng kitana ka ng kuan para rin. Adi win, pwede ba nag-deeser ah? Malabi Ang ma. kuan pulot ka ng Diri, Nay, patong, Nay. Magbinutan na to ha. Nay. Tan ma. Nay, nay diyang maintenance sa bulsas bag ug nagpangkatpod. Kari ka dira mo lagi kilo kari. Diyang bit-bit agjang vitamins. Inagdaw nga Ato lang. Mari. Dari. Mari. Bye. Malabi ma. Ali. Oh, Limukon. halimukon. Pero bing bing. Hoy. Ha?
Magkuha na ito ha. Taon sa lawas alyan na po ha. Ali. Oh. Ginadyo mo rin ba? Jabag-jabagon mo rin. Oh, kau. On time na. Tuhod tay. Tutod. Tay. Bayan. Babay ma. Magamping ha. Tay, kasi karilyo rin ako tay. Okay ra? Nay. Nay. Bye. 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 Babay mabilis bye day. Unsa man? Binga. Tabangi po sanay ni Aliana binga. Basig magparabujag bing ba? Ay. Sila. Bye-bye. Pamili. Amping kuya. Bye. Amping day. Ha? Halaluoy. Hala. Nagulong tawag iro. Yung talikod. Nagul man ni ba sa mga lakas na nagtatay. Nagul ni. Bang. Ano man na bang? Ano man na? Yung lakas na nagtatay. Mana ija magul dyan ni siya. Ayay. Bijaan. Hi guys! Kadyung hapon ninyong tanan. Karon day guys, adlang Domingo. Pitsa 24 sa buwan sa December. Diya karon, magpan sa lamanta story time. Karon di ay, grabe dyan mingawa. Dari sa mo ang family house kay kanang nay ako ray nabilin. Hinuwa na mas Aisa, kami medyo duha, pero sa Aisa, kanang nay hatong gisugo og papalit og among sudan para namang duha kay atong hang gisugo sa papalit palit na lang sa dana og kanang kuana kanang luto ng daan kay nang relax sa focus luto-luto kanang di pa day ko ingag totally healed na day ganina naluoy ko kay paglarga sa buntag kanay dito mga isa ning kuaning dog ning ko nung Aisa ni sa nimo ay ning ko nung Aisa nga di ko sida muban mura di sida nagduha-duha ba pagpukaw pag alas 4 pa man sida gipukaw ningan sa nga di ko muban ta Aisa kay kuang kuno kanang nay ngikapoy kuno sida pero des mga naging adlaw katong nagplano pa lagi nga madto sila di sida mosugot nga ipabilin di sa mosugot nga ibilin kay madto jud kuno sida og balin siya ganina siguro nakaingon na siguro to si Jag di sa mauban kay mamalagi tong giba nya mamalagi tong pukaw mas galas 4 pas kadlawon nakaingon si Jag di sa mauban ninja naloy ko sa reaction kay nagtanaw na ho nakasabot ko pa nga mura si Jag nagduduha kay ako mabilin hindi si Jag mato dito pero lisod po dog hatong gibilin dari lisod po to ato pauban na kay na basig mag salimuang basig mag bad mood ra pud si dadari kay grabe ra bajang mingawa anja si nanay tatay to anja kamera dari nya si Aisa butan on galingawan ako ra gadi mabilin dari okay ra man pod kay naman po ko lingaw magbasar ako anja ay napo na tadi pa anja pa Mara to nag story time ra ko kay may ganap ron no apod may nag kuan. Kami ra mang duha dari mo nang may nagluto. Halalami lagi ay pork ni ay. Wow. Lagi ring. Ay. Ngani ko guys sige pa ko bahing. Ay! Ganyan na lagi giring. Sige kong bahing-bahing. Hala. Dagam lagi gipalit. Ay, benter magtungin pa da. Ha? Insa?
Hala. Kuyo lagi era pindag ko ay. Kami ay. Nagpapalit ng panay isa dia. Wow. Lami kadyo. Para isa na si Jaw kapi. Para mainit sa buntag ba? Mga una tayo? Ay, dara, buti pa upo ko. Magdangan kami. Laay mo kung makawag kita ng isa. Dara ka, magsubot ko. So, mga to, marato yung update ka ng adlaw. Dagang salamat sa mga huway puas nga nagsigig hapog lantaw din ang daily vlog. Kay baon nung sikin sa mo katong mga kugihan kadyo mo comments diha. Nga dyo po pasensya kay kanalaging tungod sa kahinay sa among koneksyon. Kanang hindi na ko ka-reply sa inyong mga comments pero hanang gipang basa. Kuan man ko dagang koneksyon dari kay ligsunan. Hinay kadyo. Galit time nga di ko ka-upload. Kay tungod lagi sa kahinay. O nang mga dyo kong pasensya sa mga nag-comments lagi nga di na ma-replyan. Nja. Dagang salamat ninyo. O pag-amping mo o gasama mo karon. Sumara to. Bye-bye. Yan guys. Hapon guys. Manhapon nagduha ka nahabilin. Hapon ang mga single mom. Merry Christmas na lang natong tanan. Umiaga mong handa guys ay. Mo nilaming handa. Healthy. Taong. Og ganas. Og ganas. Ja ginamos. Ja dapay barbecue. Kapoy na magluto-luto. Ano udan natin eh. Nawa sa kwan tubig. Punong tab, kalango-lango dyan. Ala. Hindi ko. Ano Hindi panglaba? ba, babe? Hindi. Oh, okay. Atin yung panglaba. Ogla. Banyak kayo pag mumeng. Ang bitaw na tayo litis dito. Hindi tayo lang. Ano siya? At balin siya ron. Latest nga naglami sila video kay. Pangon kita ka? Naglami bitaw tos dire. Ang siya timo ka. Kantas man nanay. Nga pa tayo sa friends no. Hindi na naman paginaw. Kapoy ilakaw. Tugyaw ka gawas. Hindi ka mo na kauron? Hindi. Damili. Tiyaw. Uba na ka mamas ko dahi. Hindi na tamamas ko. Kaya wak na ilaglagan. Na diba ilaglagan ka na sinabangga. Muli na? Tiyaw. Muli. Dali na. Muli din sila? Muli. Minjut ka di muli. Hindi to? Hindi. Nagsari mo dawat oy. Para lang sa una, kung dawat sa pulong sa Diyos, madyo pa ka. Di, wak ko nakasimba, pero kapaminaw mapin ko. Makira. Ano yun? Orang magyapag musimba kay, makasa, orang magyapag tas mga nanggisimba. Kaya na yung musimba, magi-crop top. Sabay musimba, crop top. Pitag puso na. Ano ka? Nagkarat ko. Gawas baru yung dagaman. Ah, Na, magdamdagan. magkawag lady. Meron ko. Ang kapalamdagan, ganyan, kaya di mo yung kamas-kamas. Nagsuga mo dyan. Dahang ba't dyan na? Uy, mga wagan ba mo? Nga to, pamina, walang sadad to. Ano ba ito? Ako ba ito? Matug, tag malinawon. Ato ko na tawag mati. Asa? Bensya. Ay, nun. Imi. Ugma. Di ba? Ang motor. Sakay ka na ha? Lunes naman uba no? Kano sa sila mo ulit? Dahil yung pamina sa nga. Ano, pinipinit pagaling ko. Kano sa sila mo ulit? Minum dyan ko ng antibiotic yan.
Panugnaw gani ko, awanan ko. Pinalig. Bukiligo mo dalawa. Ming, kwasag soft drinks, Ming. Ito alam isa. Kami ba? Ming. Apa? Eh, Ada tato, buka eh. wah, harap ito nagitungag. Para doon alas ang baba. Hanik, sa pagkagani pa ito silik-sig siya yan, ano, mag-jahajor tayo nagtag. Hinta pa dyan po. Ngayon sila. Huy! Huy! Nangalinga mo pa sila dito. Ang saya mang pinaskuhan ka tayo tayo, me? Chapi mo. Mura lagi na noy, ang suning labay pag inga na. Ano ko? Ang saya pinaskuhan ka tayo tayo? Jabon, uy, ginoo ko, kanus ara to. Tiyaw pa. Kanus ara to, naruranso na to. Tiglang eh. Inaingnas na tayo, nag-uli rin la Manila. Inaraman tayo nga, inag-uli ra nila ijabu. Kami pa may pinaskuhan, padabuhan pa gusto na may nula. Matay nga jenis tatay, kasi kami pa way pinaskuhan. Kami pa jabhus ang irula. Pagkitaas na nice ang magsuwa, te. Nay, do you see what is... Nay, nakita ka sa amang ulam for today? Taong lagi. Ganas. Okra. Unja ag sa mga iro kare. Mas mayro. Mo ni mga iro nay. Nabuang na ko nagsuwa sa mga iro barbecue. Tuwa ka na ito ah. Nag imong anak day, nagwali mi dari nay. Oo, nag-Bible sharing eh. Yan na. Yan. Nagilis ng napkin yan. Hala. Pag-jacket day. Ah, kuyaw man. Init ko no. Ah, day aircon. Masalya na yung dog na yun. Namagdagat na tuog nay. Nay, tinood may tawag ang nirula mo ijabo? Di, katuo. Nay, tinood ang nirula ijabo, nay? Oh, ginoo. Ano yung piniskuhan ni mo nanay? Ipang po sa Facebook. Ano yung piniskuhan? Nag-video call ming nanay tatay. Nagpuno sila pinaskuhan na. Ijabong ka ni Rula. Uy! Jan! O Jan! Piniskuhan dyan! Pinaskuhan Jan! Pinaskuhan! Pinaskuhan! Puwa-puwa naman lagi gaping! Maluoy ka na mo! Luwasa sa amin, ha? Giluwas na Miss Lord. Luwasa sa amin! Open pa kunog Gcash niya ti Are. Tiri. Yatay sa nga tirit eh. Adoy! Kau adoy. Hane? Ha? Bijug itu lu kadlaw?
Unja, inikauli na to, wa na ning bay. Baligya na kami. Inakuli ninyo, wa na ning bay. Na, pala. Ibaligya ko nung ati ali. Ibaligya na ho. Pinaskuhan ko nung imong ati ali. Ibatasan pa kay Shuon. Huwag ipaong. Siya pa kayo naman yung istoryang pirti. Isa. Kaya nasa may istorya atire. Tiri sa karajat. Di siya. Karajat ra. Di nangita ni mo. Mga jo kuno sa tialik preskuhan dia, nanghingi ke. Maluoy kuno kasi jang suwa da. Ni Rula mo digi bilin mo bay. Mga dia mong papel. Mga dia mong papel dari pejabuhan mo siya ni Rula. Adoy! Santai. Mga dia magandang. Oh. Adoy! Dari. Wala na kayo Bakit na sudan? Dahil kuhan, batlaog. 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 Tuong pa ni presko pa yun. Tuo, dyan na mo dari. Oy. Ingan beta ko adoy nga binlimi na. Ingat kami ada yung binili para ni Pasko. Ano? Oh, ano man tayo? Na. Ang hinya ugma. Ito na. Ini.